Unsay dalo? Unsay hakot? Usba ko no? Usbag yama-yama, kumutod ko ng baba ni mo. Unsay dalo? Dalo? Hakot? Human katabangan? Dili ra kausa kadaghan? Ingnon ko nimong dalo, hakot? Walay katabang? After all? Mauna day nakadaot ninyo. Tabangan mo kausa kadua hantod kapulo, muramog wala nang alipay. Dili ragali mo katagaan o kausa, daghan na mong yaw-yaw mga panulay mong dagko ha. Daghan na mong istorya mga yama-yama. Mangdaot pa, mang post pa sa social media, murag mga sikin sa mga hilas kaisa nga tanan. Karon maingon na kang dalo, human na ka naharuhay. Maingon na kang dalo, human ka natabangan. Kahilas sa imong dagway, maunang dili jud ka mo asenso sa imong kinabuhi. Kay puro ra nimo pangdaot ng imong nahibalaan sa imong kinabuhi. Tabangan, wa po'y napadulngan. Tabangan, di po mapahimuslan. Kay mapahimuslanon man nga tago, ganahan ang sigig tabang. Ganahan ang sigig tabang. Mura imong ganahan, wa nay lain. Unya karon kausa na nga dili tabangan, mangdaot na dayon ka. Mayroon na nga wala katabang, walay polos nga pagkaigsuon, walay polos nga pagkaparente, walay polos nga pagkaigagaw. Kay human naman, na santos naman ka. Mo na naron, wanay lami. Kabalo kaos ba na imong batasan ha? Kayo pag yama-yama, kay basin og sa plago, tikaw ng resibong bali-bali, base niya og makita ka ani mga resibong ipa-om nako nimo. O nya maingon kag panabi nga wala ka tabangi, hilasan pug ko nimo. Mura pug kag si Kinsa. Ni arang-arang ragali imong kinabuhi human katabangan nakalimot na ka. Wala kag si Kinsa nakapatong sa taludtod sa baka. Dili ka maginana kay gatuyok ang kalibutan. Gatuyok pa ni atong kinabuhi. Wala pa'y siguro muhulag sa kagbalik. Wala pa'y siguro wata ka balong usay may tabo ni mo. Lago ta. Paurusan na po ninyo ni akong palopyan chob. Kato ni akong kaspaan ng inyong pagkapanulay. Dili mo mag-ingon ana. Oo, kay makasakit man kayo sa dugan. Mga taong ungrateful. Mga taong di kabalong pasalamat. Nga tao nga, ambot lang kung sa inyong kalipay, oy. Makaingon lamang tayo ng hot-hot mong ng unsa mo, oy. Grabe mo. Wagay mo galamtaw sa kahago sa taong inyong gipangayuan. Wagay mo galamtaw sa kahago sa taong inyong gihangyuan. Unya karon, kamo pa'y na ay guts nga mag-ingon nga dalo. Dili kahatag, oy. Lantaw-lantaw sa imong palibot. Unsa ka, na-amnesia na ka? Unsa ka, naturiring na ka, hindi ka kapamalandong sa imong nangadawat nga grasya dire? Ayaw pag-ingon ana, kay gabaan baya jug ka. Gabaan ka, basta ingon na imong batasan. Na, musamot na jug kang kalugmok. Sa tampadayon ani kay galain na ni akong palopyan chop. I-shout out sa tamutanan. Shout out kang Joanne Rolando, kang Lucita Jocelyn, kang Sara, kang Marite Iluna, kang Bibski, kang Jian, Jut Sonib, Lucita Sheila. Salamat kayo sa naghatag sa 50 stars. Tems Gugap, salamat sa 50 stars. Oh, Maria Amelita Yaon, Ivy Tindok, Kids GB. Dapat, pagka-appreciate mo. Ingon ana unta ang batasan. Mulingi po tagkin sa nitabang, dili kay gitabangan na gali paghuman. At the end of the day, kamu pa'y murag mga sikin sa nabali naman hinuon yung kinabuhian eh. Kamu na hinuoy gitabangan, kamu manuoy masuko. Kamu may mangdaot sa taong nitabang ninyo. Klaruhan na kay panglangkaton ko ng mga palupyan chob ninyo. Dili na maayo nga pamatasan. Maunang usahay di na mo tabangan. Kay nahuman na mong tabang, di naman mo kabalong mulingi. Ngunya kung tabangan mo nga haruhay mo, mura na po mga sikinsa.
Oh, murag mga sikinsang na nga dato, na nga asinso. Di gay kabalong mo tabang po balik in return. Kay mingon man dito nga, once mo tabang ka, ayaw nagpag-expect something in return. Ay, of course, normal. Normal. Pero kay naa naman ka, nabulahan naman jug ka. Tungod po sa mga tabang-tabang nga imuha nga nadawat, anang pug lingi-lingi, uy, kay basig mawala niya na. Anang pug og lingi-lingi. Dili gyud. Kinahanglan gyud nga kung mutabang kalimtan na gyud nato. Bahala na, dili ingon aron. Binogo ron. Nga no ganahan na kayo sigtabang, ikaw na sigtabang. Kung ikaw na gakalisod na imong gitabang, di nakakabalong mo tabang. Unsa man na, pagaba na. Kichi Collins, Shingo, May Ibanez, Jopra Simapranca, Bina Elvin, Monchalto, Dali, Losita. At imanon do ninyo na inyong mga palopyan, Chob. O kaya ang nakasakit magod og nakapait aning istorya aning atong topic karong adlaw. Out of 100,000 ni mga tabang, kausa lang dautan na ka. Kamo kayo inyo magong ibutang sa inyong mindset nga tabang di na ta. Ayaw na. Kalimti na to. Oh. Kalimtan bitaw. Pero pag abot sa panahon, kamo na pod, wa mo lingi at tanawat nagmingon mga kalimtan. Real talk na praktikalay ni mo na realidad sa kinabuhi. Di ta magpaka perfect og ingon nga ay tabang di na ta. Dili ingon aron. Usahay god kinahanglan gyud nga mobalos pod na sila. Naunsa man mo oy. Kalma lang gyud yung emphasis kay ang wrinkles. Bahala nang wrinkles diha. Normal raman ang tawo nga na wrinkles. Bina Elben. Oh, kausa lang kasipyat, hangyo nga wa nimo nahatagan og katumanan, ikaw na'y pinakadaotan. Unya, ganahan day ka anak. Minata nga, sige lamang, daily po din ang sige. Unsay sige, nga mang mag-anad man na, baaton ko na mga palupyan, tsuba nag-isang at na ako nasampinit, di mga tangtang. Evanias Josel, Nelia, salamat kay sa 50 stars. Ayaw kong pahilom Adela. Tinan ni Adel pa. Paghilom, daghan, masuko. Mamang masuko sila. William, salamat sa 50 stars. Salamat sa 50 lalim. Mamang masuko sila. Ila man yung kinabuhing ako, man yung kinabuhing akong istorya. Sheila Hilado. Malain mo kung inyong kinabuhi akong hilabtan ako na yung kinabuhi ako na yung topic karong adlaw kung di mo ganahang maminaw. Pangatulog mo. Hiposa ng inyong mga palupyan shop. Di mag-apil-apil dire. Ako orang gi-share ang akong kasakit sa kinabuhi kay maura guni makaingon nga makalingkawas ko sa mga kasakit nga akong gibati. Anak kung kamo ganahan mo inyong mga kasakit kay ganahan ra mong okay ra mo sige hala sige pagpadayon mo. Lahi-lahi tag kinabuhi. Lahi-lahi tag pamaagi para masulba ni atong mga problema. Mao niya akong pamaagi masulban akong problema para mahuwasan ko kay lami na magawsan ta. Magawsan tag problema sa kinabuhi kay kung dili makagawas sa inyong problema sa kinabuhi mag-ulol inyong ginawa ka mura gyapon mag-antos at the end of the day. Laling. Soset Ramos, Alvin Enopia, shout out. Joan, sakit maya paminawo nang i-post pa ko mismo sa FB kay mao maguna akong ginaingon. Eileen Sanjay D. New follower here, salamat. Salamat sa another 50 stars, William Harley Dwayne. Minaw ko sa imo hadang paminaw. Dili sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, okay ta. Kay usay atong mismong igsuon, atong paryente, kadugo ang pinakasakit yun kanang atong kadugo nga atong gitabangan nga di ka balong molingi Bina Elvin. Mamatay. Ayaw katawa no sita. Ayaw katawa kung imo ikamatay. Shout out ni Friend Regalado. Ngawa pa siguro nakamata. Hubog si Friend Regalado. Otro po ng Friend Regalado. Kanang jet aldi mga otrong. Basta. Alberto Balya. Good morning. Kang shout out kang Sheila Hilado. Mauna. Mga na nakasipyat nato. Kasi nga tag okay. Tanawa na ron. Igisumbalikan kag dautan nga mga pulong. Pagkahuman na okay, nalinaw ang tanan, gipangayuan kag balik, ni hatag ra po ka, pagkanoy-noy nimo, binuang ng imo, o sa magpakasantos ka. Sanjay de, Amelie,
Tinod anay ning ako nga naman magbuot mo sa akong kinabuhi kung di mo ganahang maminaw Layas, Padsky Samson, Lovely Fernandez, Ibanez Lawrence. Oh, mauna tabangan nimo kausa. Kaduha may unta ginagmay dinagko ra bagong pagkatabanga. Katugong mahawa sa kapobrehon, katugong maluwas ko sila sa ilang mga pag-anto sa kinabuhi. MJ Senshin, strong kaayo, shout out kanimo day. Dave Mariano. Oh. Dili lang kausa, kaduha, katulo, di nagay maihap sa imong mga tudlo. Ang imong nahatag nga tabang. Ang nakapait pagod, ang imong gitabangan, kadugo, tapot kaayo nga dugo sa imong kasing-kasing. Oh. Karon, ni sumbalik, ikaw mo'y nahimong dautan, wa lang ka nakatabang o kausa, dautan na kasos ko. Laplapan ko na mga palopyan chop. Salamat sa 50 stars, Lucita, kay Kathleen, Leslie Garingo. Bono ni! Di na pwede kalma-kalma ako ni. Tag magpakalma-kalma ka, magpa-okay-okay ka, giowatra ka. Maria Lisa Pinili, relax ma'am. Dili pwedeng mag-relax-relax. Ako ning heart. Bahalag maunsa ning akong heart. Ako ning heart. May pagbono. Oh. Karon, di ba? Katong imong gipangtabangan sa una. Nangahayahay na. Nakalandong pa ba nimo? Oh. Gibinlan na kag mga masakit kaayo nga pulong og eksperyensya. Nakalandong ba nimo? Jaika Jamaica, friend regalado, shout out ni Jet Alde nga wapay pungaw-pungaw hangtod karon. Overall tutorial na. Unsay ang pingi ng kasing-kasing ang imong kasing-kasing mga pingi kay wa kay Love Life Day. Bibi mi like og Alice Caniedo. At imana ang beauty, guwapa ko day. Depende sa imong pananaw. Emily Catherine Cox, salamat sa 50 stars. Tama oy, kay mo samot o kalamutan ang palopyan chop. Tinood dyan na mga kadugo, di gali matabang dautan na ka. Mauna Juliet, gi-remind lang tamo. Kay nagpadayon lang gihapon mong pauwat ani mga tawong ganahag tabang ray siging madawat. Nick Navarro, God, baligod ako si Idol oy, love you. Florence Salibay. Desmore, sukol-sukol tani oy, di ta magpalopig. Niingon sa papawag Barbie, na usa ka lechon nila ha. Batag di na matuman kay pangsumpaon ko ng mga palopyan chop. Di na sila kaanak og 5 ka tuig. Mag-ugtok na ng ilang mga kuan rigla diya, di na nariglahon si Barbie o si Papang balakan. Unta bayaran na ni Fern. Pagsabot laman mo da jet kay napo koy kaugalingong problema dire Inday Pags. Tinuod jud kadaotan Japon bisad magmalasakit ay. Mo na akong giingon ninyo. Daotan kong sa daotan basta dili na makatabang. Balik-balikon ko na ako na ipanawong dyan ako ani mga tao, mga baga kay mga naw. Oh, okay lang tingalig laing tao, okay ra kay lain man ang tao. Bahala na sila. Pero kanang kadogo, igkita na to kada adlaw, enig uli na to, mo pa'y mga baga kay mo pa atong masiging kakitaan, homan, malipay ra ka. Oh, malipay ra ka, Glenda, Karen, Janet. Lechong manok, ako na lang mo palit. Pero salamat kung na akong wala, salamat rapod. Isog na kay koron baliling akong kinabuhi karon di na ko ganahang mo kalma. Ganahan ko kada adlaw gobot akong kinabuhi kay goboton ko ni kinabuhi sa mga tawong walay laing gihuna-huna kung dili lang mga kaugalingon. Flores Lyrich, Florencia Winda Basya. Dili pwede inaron Winda. Oh, dili pwede. Mga matay pa tao sa nato na maangkon. Mientras natin igsulokol, sokol taoy. Pwede mang undangon ng pagtabang oy. Mamayaw kalimot sa akong kontrata nako sa birthday manghulugas. Napirmahan na. Gi-process na imong AX Maliling.
ma-release na before sa adlaw. Oh, pwede bang undangon nato na para mo tagam. Pagpatagaman yung tawo na. Kay kabalo ka kung dili na mo tagam, mo hilom na mo balik ra gyapon ang pangayo nimo. Unya ikaw gaanto sila gapahayahay, ganahan ra ka, unya manimo kag dautan, ganahan ra ka. O kung ganahan ka, sige pagpakamartir kinabuhi man nimo na basta ako dili na pwede nako. Dili na pwede nako. Asa man ka nakita wrinkles alis nga naa di ay? Wrinkles. Kanang wrinkles para sa mga tawong mga walay kwarta. Mag-wrinkles mo kay basi mong pinsadag asa na pun mong iayuda. Oh, maona diha. Natablaw kag kamas, natablaw kag ligid, naglabad na imong ulo usaw pagpangitag kwarta, gipaningot na ka, di nagay kahalos mo pahuway para magkakwarta ka. Oh, di nagay kahalos mo kaon para makasave ra ka makapanala ning mga panulay nimong sakop. Sponsor si Barbie Dishwashing Liquid. Ganahan ko ana. Pospose, arag na dool pa na di bali abon kong liog ana. Bailoon ko ng large o small intestine. May pollen sasan. Oh. Mauna atong ginaingon. Pwede man atong patagamon. Patagamaday. Gaharuhay lang. Nanagko na mga tiyag mga boyon. Sige, og enjoy anang imong gipadala gihatag para pakaon na pagkahuman. Ikaw may daotan. Sige, sigihan ninyo. Karon-karon mo mag-untos, hangtod sa kaantoran, about ninyo ay April. O sa kag, di kong kulapo kay manimaw, tanggulang ana April. Overall, kapoy kayo mga tawong suyaon. Kapoy God. Kapoy sa nga tanan, sobra. Anadet. Miyoke. Ayaw kong sugo-sugo alis. Ayaw kong sugo-sugo awa kakasweldo na ko. Di ka magsugo-sugo payam-yam diha. Ilasan tanin nyo, manugo mo na ko. Perlian Briones. Oh. Ayaw ka soko kay madako sa mot imong ilong. Kay gatuod ay kag Gladys o gwapa ka. Tanawa na imong picture Gladys kung wala pa Peter hapit na mairis imong nawong. Ni gwapa ra kag Gladys kay tungod ana imong filter. Hilasan ta ana mo dako ng ilong kay ngano gwapa jud kasi mo pananaw. Tanawa day. Og labi ba kag hitsura day. Mura sa kagikalimtan sa kapalaran gahagsa pa na imong lawas. Napay imong nawong murag kabayo nga napingsan og series. Oh. Mauna diha. Dili mo manghilabot. Muna ako itsura. Mano manghilabot man ako Gladys. Gihilabtan tikaw? Ha? Gihilabtan tikaw nga mag-ingon anak ka? Paghilom da Gladys. Mura po kag lamig kinabuhi. Florencia mo niyang pabati sa birthday ni mo ka happy birthday dahil. Oh. Nung hilasan ta ni mga ingon nga musamot ka dako imong ilong kaya ano gwapa ka day? Gwapa ka? Ha? Gwapa ka? Tanawa rin mong picture? Mga nakakuhaos lang kinabuhi. Hanap na kayo namang nao. Ay, pag-ingon ana, day. Si Cara Enriquez ni inom na pod gabi, ganahan dagway mo balik. Pa-hospital na nagbalik si Cara, kadi man na siya mo tagam. Otro man po na siya. Dili mo tagam. Ikaw Gladys, hinahinaya ko Gladys kay subayon doon ikaw, day. Ilasan ta mo na jugwa pag lamig kahintang kinabuhi. Pay gaul-ul niya akong palupyan tube kay ni Hopas na ning Red Horse. Jessica Abadilla o Nabia and Jinky Mac shout out. Tagam gyud mo na ko ay kog apil-apilan ninyo kay lipay kay ko ma'am. Ayog palipay-lipay di alis. Anugo ka na ako, nalipay ka diha. Anulay man kang dako. Bon Inob Super. Ang ako lang, ako maning kinabuhi nga akong giistorya. Kung di mo ganahang maminaw, ayaw ra. Kay gapagawas ra ko sa akong gibati, Marepe og Ivy. Gapagawas ra ko para mapungawan ko. Mo ni akong pamaagi para mahuwasan ko sa akong problema mo. Ayaw mong salapat-salapat niya kay maapil mo na ako ron tanan. Ruel Gabato. Jessica. Dapat prangka ta. Di ta magpakanoy-noy, di ta magpauwat ani mga tao nga kusog mo take advantage. Kay mo umag yun na, kung pasagdaan ninyo magpalabi mo ana, asa man mo padulong sa dana nga kamura man po madaot ana. Cheryl Orias, kamura man say madaot ana at the end of the day. Nagtuo mo sa taong tabang-tabang ninyo, mabulahan mo, dili. Swerte na laman o magpasalamat. Swerte na laman mo bubalik ninyong pasalamat o mo tabang ninyo kami magkalisod. Pero dili, 100%, 80%, 95%, why ikatabang?
Mga walay pulos, maunang pagtigo mo, pagpakadato mo, sibog tabang-tabang. Pagkahuman sa adlaw, biyaan na po mong talikdan mo. Hilas ng mga taong kusog mo take advantage. Heidi na Pigkit, Julie, Emilien, shout out in dayon. Sir, na, mauna diha. Dapat mo tagamang ta. Dapat mo butang dyan tag-boundary. Oh, Crystalline, mubutang tag-boundary. Kay dili ta ng adlaw kusgan ta, dili ta ng adlaw energetic ta, dili ta ng adlaw natay kwarta. Kamo, kay ganahan po mong ingnon god mong very generous and kindness, mes kag si kinsa na lang inyong dopan. Mes kag walang-wala na, motono lang gihapon, ya magbagolbol pagkahuman, kamo ra gihapon, uli na sa inyo, kay aron god ingnon nga maayo maguna siyang tawo kay mahinabangon. Maayo maguna siyang tawo kay maduulan. Kunya mis kag walang-wala na ka. Dili ingon aron day praktikalay tarong panahon na day. Mis kag panagsakop ka dogo nimo kung wa na ka pagbilin sa imong kaugalingon. Kay inig ikaw wala na ka, wa na mo tabang nimo, maghikog na lamang kas kagulog kalagot. Mauna diha, inche clarity biyernes. Pero pag relative, madam, mamuy-boy pa. Ay, kaya balik-balik na ako nag-explain. Oh. Bahalag di kaganahan ako, Gladys. Wala ako'y labot. Bahalag asa kang lugar sa kalibutan. Ay, arjog hilabte na akong ilong. Mura kang nakachinsan so diha. Hilasan tanimo. Nek na baro, tiwa si madam. Ay, pataga mo namang ina ng mga tawo. Miss kag unsa lang masulod sa utok, basta malipay na sila makapanghilabot rok San Tobel. Hapit ng piyesta day. Atad akong tay, dili mo gawas sa likautan, mangutang, gawas, maglingkod, man pirme. Oy, kinahanglan. Kinahanglan, pahulas Bernie. Kinahanglan, gyud na. Kaya ang kalibutan, nagtuyok. Wa ta kabalo. Manandi ta magpasulabi. Maghuna-huna man ganita sa uban, maghuna-huna po na sa ato mga kaugalingon. Vicky Pedida, na biktima na ko anang tabang-tabang, niabot sa panahon, wala na dyan ko'y kwarta. Di na mo tonol, minsan 5, mauna. Roel Gabato, mauna. Kunya kanos apa man ka makarealize, kanang makasulay na ka. Okay pa man karon kay batanon pa man ka. Okay pa karon kay piskay pa ka. Maingon raman ka nga sagdi laman makita na ng kwarta. Oo, makita ng kwarta. Pero inig kagulang ni mong di nakakabalong mangita ang kwarta mag-unsa ka. Mangali ka gold. Nahurot nagkalitan ng gold tibo kalibutan. Ayaw nagpaghandom anak. Ginede. Mauman, hapit na. Ayaw pa high blood. Nga magbuot man ka na ko, banisag ba high blood ko? Nagbuot man ko sa imong kinabuhi. Pagdili OE, pagdili pagkaposon, maupay masuko, mauna. Kapoy ra ba dyan ang tawong maningkamot, di ra ba mo tabang ug kita na init. Kay maoron, maoron. Kinahanglan pa ba dahil nga makasulay ka, na ikaw na po dili tabangan og talikdan, mahuman ang tanan. O nya, makarealize ka, gulang na ka. Ulahin ang tanan, mag-unsa pa man ka, di ba bibang? Kung ikaw nang inahanglan, di dyan sila makatabang, mauayaw, dyan ihurot. Madang pagahin dyan sa imuha. Okay, sakit man kayo ng ingnon tanga dalo. Walay ikatabang, sakit kayo na sa palupyan tube. Oh, well, kung wala mo kasulay, ana, ayaw paabutan nga makasulay mo, gisultian na daan ta mo, advanced thinking ni. Maple ka. Maog yun, madam, o niya awayon. Maog na akong ginaingon. Dili kinahanglang maka-experience ka usa pa ka makarealize. Mauna ni nga topic karon. Mauna ni nga topic karon, Margie. Ayaw nagpagpaabot og maka-experience ka. Advanced thinking dapat ka kay mga gulang ta. Wata ka balog maabot matang kagulang. Maple ka, salamat sa 75 stars. Lozano Kalet, Ejelyn Abastor. Unya, watay natigom kay sige tatabang, naunsa naman kadiha. Unya imong gitabangan, nga dato na nga haruhay, naunsa naman kadiha. Namura na kadiyag sigbin nga wa pa ka nagsapal.
Oh. Kining homokon ragot tag kasing-kasing ma'am ato ra lamang nang iotot ng nagpaguol. O iotot jay ka Jamaica tanawo natog makasulay nya kag makautot pa baka. Basig luom-luom mo nimo na imong utot hantos kinalasan nimong ginhawa. Oh. Sally Geraldo. Victim po ko ana. Muna ayaw mo pa biktima. Dapat kinahanglan gyud nga maghuna-huna man kita sa uban unahon pud natong huna-huna ato mga kaugalingon Terebans Alviola. Sakit na ako pa nga kinatawa. Musakit nagsamot day hangtod paoperahan na alis. Girly Pancho Kabulana. Ikaw pa'y magpaulam, ikaw pa'y bating naong, ikaw pa'y wala bati go katanan. Grace Abilia. Signing off na ko sa akong ka-helpful madam. Kay labaw pa sa experience akong na ayuhan ko puga o mga istorya mauna diha. Lami man ang mutabang kanang istorya man mo dili ayo. Jonalyn Enolpe. Makita ra ang kamaayo kung naakas kalibutan dagang ikasulti mauna diha. Sherry Flores Reyes ayaw hot daog yaw pa sobra sa lain adlaw doy. Relate match. Nga namang imaw kong ingnon tsari nga magsobra ko sa laing adlaw. Kanong botan man ko ni mag-ihurot na ako karong adlaw tsare. Ganahan kag muundang na kong istorya. Gonzales Alex Velasco Nasi. Neda Bordario Abellamor. Buenas dia ma'am. Check Joy Lobby Alvarez. Tagam na ko anak ma'am Elioy. Maong nilangyaw na lang ko sa Mars. O ay nagbalik diri jay ka. Pagpuyo diha. Pagnegosyo diha sa Mars. Pamaligya diha ice water, ice candy, o ice cream. Bitaw-unaw na atong self dili ng uban oy kay mahapay na tanang tabang walay tabang mo abot. Norbert Noga shout out. So mao na ang atong topic rong adlaw nga mag-inantigo jud tas atong kamaayo. Kay walay lami nang kita mo'y mahimong dautan unya kita mo'y nakatabang. Real talk ni nga istorya. Kay para makaamgo mo diha, ilabi na sa mga very generous kaayo nga giuwat-uwat na, giilad-ilad na pero padayon lang gihapon. Ganahan tingaling tukuran og istatuwa. Sheikha Mohan. Leona Vera diya sa Qatar og Ana P. Bradley. Shout out kaninyong tanan. Sham. Mauna. Muna makatagam gyud kaayo. Makatagam gyud kaayo. Sakit man kay makadungog tagpulong ino ka nga dalo. Walay ikatabang unya ikaw munas ginhawa na kang halos di magbilin sa imong kaugalingon. Sakit kay na sa dughan day. Dili tingali mo ka-relate kay wa mo kasulay. Kit dang relate match, tabangan nimo, ihatag nimo. Palad house ta siko kanon. Kipa-eskwela taman college karon. Uyab na sa ako bana. Nanabuang na. Tanawa na. Manungkab man po di ay. Gipa-eskwela na hasta bana. Gi-appeal mag-take out. Magpatagadra ko nimo J.N. Islan. Shout out ka nimo. Tinuod yun na madam. Ikaw pa ning tabang. Paghuman ikaw pa himong dautan. Pearl Marie. Alma Sanchez. Red flag na nimo. Iuli sa uban nga nagpabiktim. Ay oo. Nga naman po kang magpabiktima. Dapat mas hayahay ka kay ikaw mo na ning kamot. Mas nahayahay naman hinoon yung nagdawat raglimpyo. Di makabalong pasalamat mo pa mamoy boy. Grabe kung makapamulong og dalo. Dalo? Grabe. Dalo ka. Wa kay ikatabang. Igsuon pa naman, parinti pa naman kaayo. Gawig na kalarga, gawig na ka-abroad. Unya di ay kapila ng gitabangan. Carmen Amor, Marilyn Mabala, Agnes Stark, salamat sa 50 stars. Nya ka, mamuangay ra mo ana. Heidi Mallorca. Oh. Unya ang iya pong gitabian, kay otros ang noy-noy, way kalibutan. Nito opod. Human pag uli nimo, kawa po sa taga-ig chocolate, nanabi pod. Lami igod pamutlag dila ning mga ano laing dagko. Oh. Muna nagkadaot. Ipadungog ka. Nadato ra gali.
naharuhay ragali, naka-abroad ragali, murabag giligikan sa kalisod sa una, murabag wa nagkamunas-munas ginhawa, karon, dalo na, kisa man sa'y magdinalo, kisa man sa'y dili magdinalo ni mga wa man sa kay kabalos. Self-love, Japan, Barsalote, and Marian del Rosario. Oh. Mauna diha. Sakit kaing mamulong ba, kausarang wala tabangi, kausara. Wa tagahisgot o ka-upat, kalima, kausara. Could you imagine that? Usara na wala tabang ni mo ha. May unta to, kung magyaw-yaw siya, kana na nga topic. Mingon nga ni hangyo baya ko anak niya. Pero wala ko tabangi. Kana ra unta. Dili ron mo ay mahitabo. Pag dili ka makatabang, ungkaton ka gikan sa sinugdanan hangtod. Kung kabalo pa lang siya kung kanusa ka mamatay, i-apel niya ang istorya. Oo. Ingnon dayon ka hilas. Murag wa ga kalisod sa una. Murag wala ga kamang sa kapobrehon. Murag nagsikinsa. Naka-abroad na dato na haruhay, mura na si Kinsa, di nakabalong mo tabang, o tanawa, kausara na, Jose Banwa, kausara na, Analisa, og Meredith Noriepe. Oh. Kausara ni mga wala tabangi. Pero tibuok ni mong kinabuhi, ilang gilatang kay pakaulawan gyud ka. Malipay ka, ana. Malipay ka? O, tanawon ta. Len Kilantang and Maribik Pardillo. Che Nalzaro Caballos Hasan. Tanawon tag di mo atras imong kalag sa kalagot. May untag kaduha katulo kalimang wala tabangi. Kausarang sipyat. Kay nagtuo manggod ni silang nagpanganak ka og kwarta. Nagtuo mangon ni mga dagkong panulay nga gasaligra sige og namonitra kag kwarta. Wala man nila huna-huna nga dugo og pawis o walay tulog sakripisyo tanan imong gibuhat. Kung asa ka karon sa imong kinabuhi imong gibuhat ang tanan para imong matagamtam ang kalipay og kaayo sa kinabuhi kaharuhay. Pero miskan pagharuhay ka, nadato-dato ka, nakwartahan kag naunsa kas imong kinabuhi, dili lang gihapon na mo'y sumbanan nga kada adlaw sa imong kinabuhi, consistent ang imong financial, consistent ang imong mga grasyang naabot. Naagoy panahon nga mo palyar sa gusto natog sa dili, kay dili man kita'y nagkapot sa ugma. Mahitabo man ang mahitabo. So kung niabot ang panahon nga naglisod ka, panahon na pod nga muhangyo kag tabang, wa kalingia, bitan-awon tag malipay mapukaan ang kalakihan na. Oh, dugangan pa ni mga sakop nga daoton ka. Nya kanipong mudawat pod og mga tabi kay murasag mga buang. Di pod mangutanag tinuod bag dili. Mura pong ni biyahig laing nasod ga connecting flight. Lami gyud pang laroton ng mga ngabil, pang bugkuson para mga wala ning mga dagkong panulay. Oh. Ing nakog malipay ka. Ing nakog nalipay ka. Oh, Earl H.T. Tag. Che and Hasan. Mao na akong giingon ni Che. Muna diha. Dili manggod magpareho ang adlaw. Naagi adlaw nga miskag kwartahan ka, miskag aduna kay tinigom. Naagi adlaw nga maapikahan gyud ka. Oo. Siyempre kung maapikam ta, mag-review sa dato mga taong atong natabangan. Dili na ka maingon nga, ay, di na ta. Kung nakahatag na ta, okay na. Kalimta na nato, dili. Sa panahon nga manginahanglan ta, usahay gali, kita na lang magpabaga sa ato mga naong kay maulaw ta. Pero kay kinahanglan man, ato sang i-recall to kay mamasin-basin man ta, basin di ay. Umuuman na, mamasin-basin man ta kay basin di ay, sa atong natabang, sa gamay natong hangyo mo tabang og balik, diha na ang pinakapait. O kay sa atong pamasin-basin, kay sa 100 natong natabangan,
Wagoy miss kag usa. Wagoy miss kag usa mo nang Princess ko prank na. Muna ayaw ingon nga, nitabang na ta, kalimta na lang nato, dili magpareho. O, napikhan ka kwarta, o na kay emergency, moduol ka, kay kabalo ka nga, naharuhay-haruhay siya kato imong gitabangan, nyawa kalingia, ganahan ka, ni imong palupyan, tiyog magusa na. Alejandro Anyora, Anlibet, Danlag, diba? Rosalie Danyo. Muna'y nakapait, muna'y nakasakit, muna'y makapausob sa pananaw nato sa kinabuhi. Kay tungod ra pud ani mga tawong mga tampalasan kaysa nga tanan. Oh. Dili madalag ampo-ampo ng Maria. Ampo? Dili na madalag ampo ng ingon ana ang mga tawo. Ang dapat anak patagamon. Dili na tabangan. Para sila na mismo makaamgo nga. Di po di ay mayo. Nga masigat nagpangayo. O na di takabalo mo hatang in return pod. Dili pwede ampo na ng pag-ampo. Gibe na ng pag-ampo. Kana mga tawuhan na ingon na giampo na nato. Nagiapil na sa ato matag-adaw nga pag-ampo. Pero kung di na madalag ampo. Nga naman sigaw tag-ampo. Magpaabot ta. Mag-antos ta. Dili na pwede. LP. Di na pwede LP. Len. Mohubas gyud ta usahay dili sa tanang panahon okay ta kay maobay ako na Len. Oh. Diha na magud ang sukdanan inig hubas na nimo. Inig abot na sa panahon nga walang-wala ka. Diha na magkahibal-anay kung kinsa sa tanan nimong gitabangan kinsay kamalong mulingi. Now karog mawala. Mag-unsa man ka. Magkagot ka sa imong mga ngipon. Magkit-kit kas kokos imong kulumag ko. For example, kanang tamay nato og maayo, nya mo dool sila usob nato kay emergency. Buyag! Bahalag mga wala mo ani kalibutan ani. Oh. Gina Sokeb. Mauna, modool ta. Nakatabang ta sa una, modool ta kay mamasin-basin. Wa mataningon gud nga. Kubrahon gud nato. Wa man gud taningon nga. Bawion nato og exact gyud ang ato gong pangay. Ato na masin-basin. Basin di ay nga makaluwas nato. Unya kabal-ing nat ay kuan man good. Naamang gud kagamitan ani akong kwarta. Pasensya kay di ko miskag na abay agud na kay mahibalo magutas. Alangan butag mo dool og tawo nga wa po ikatabang nato. Mo dool gud tas katong tubig-tubigan kay labi na to atong natabangan. Modool gyud ta Mercedita Espinal, salamat sa 75 stars. Che Nalsaro. Modool gud ta. Na karon Rowena Camijo, salamat sa 100 stars. Ngano ana man ang mga tawo. Ingon ana jud ang mga tawo LP mo na mag-inantigo na gyud ta. Oh. Unya wise ra ba gyud na sila. Wise na sila. Atong ayog bahig ni. Sa panahong walang-wala, gitabangan nimo. Tamans imong makaya, kay maayo lagi kuno kang tawo. O sige, naana kay score ana sa langit. Gitabangan nimo, kay walang-wala. Nabali ang sitwasyon. Ikaw na pod ang naapikhan. Siya na pod ang medyo niangat sa kinabuhi. Nibali ka, kay ganahan kang mangayo og tabang. Akong usbon ko na nga word kay lami kay ni nga word pamasin-basin. Basin di ay. Salamat sa 75 sa utada. Wala katabangi pero kabalo kang makatabang siya. Wala katabangi. Wala kay mabuhat. Sagdi na lamang. Muna po na isunod nga word. Sagdi na lamang. Maningkamot na lamang ko. Manang usahay, mas lami pa ning laing tawo kay mulingi pa nimong patabang. Kani ato mga kadugo, may payputol sa ugod pagputol ng dugo. Kay paputol na to. Human, na okay na ka, nasulbad na imong problema, ni yes na po laman ka sa tawo nga imong gitabangan nga, nangay kang tabang, wa katabangi, Gemma, salamat sa 50 stars. Karon, mauna ni, paminaw,
Nibalik siyang kalisod. Oh, kay gabaan man na. Nibalik og kalisod. Kay di man kabalong mo tabang. Patagamon po na, patilwon po na sa kapalaran kung unsa ng feeling nga dili tatabangan. Mobalik na nimo. Baga kay mga nawo. Baga kay mga nawo. Mobalik nimo, wa gahuna-huna atong pagduol nimo nga wa po ni tabang siya. Mobalik nimo, mangayo na pong tabang. Maona ni ron, beka mo kono, mga tambalos-los, beka mo kono yung desisyon. Ipagawas ko no kung unsa inyong ganahang mahitabo. Mutabang pa mo? O dili na? Kamo na lay sumada. Sige. Sige. Tanawo na to. Kung makaako pa ba kag tabang, human-human, hinla-hinla, makaako pa ba kag tabang after all. Mona, insakto na Earl. Bilog ang mundo. Bilog ang mundo. Munang ayaw kumpiyansa. Ayaw gyud og kumpiyansa. Kay inig kabali sa taklob sa kaldero. Wa kakahibalong mas lugmok pa ka the second time around. Irene Miramon. Pikat. Ana. Tagam. Mirisi. Maunay angay ana mga tawuhan na. Dili kabalong mulingi. Dili na kabalong mo tabang. Una ilang pagkaasinso o ilang pagkaharuhay. Gikan na po sa tinabangan sa mga tawong gikaluyan. Dili na tabangan para mo tagam. Maoma na. Mugo na para makaamgo na oy. Para makapanghinulsol po na. Okay, may naman sila ka. Maayo ra maguna si Kuan. Sige lang. Mutabang ra manggihapon na. Miskag giinana na siya. Buyag. Pudi ay. Arang-barang oy. Ano man pudag wala tay kaila. Iapil na lang sa pag-ampo, Mads. Ikaw na lang ampo da, Jorlene. Di na nag-iapil og ampo na mga tawuhan na. Len Credo. Mao sige ra ko og tabang sa pamilya sa Pinas. Wala ra may problema na mo tabang ta. Ato man na. Katungod, responsibilidad. Kanatay pamilya, ginikanan, wala na problema. Gasa na sa kahitasan ka ng mutabang ka sa ato isang katawo. Muupo na imong puntos. Kumawala ka ni kalibutana, mao na imong puntos. Indulhensya man na. Ay nagkabalaka. Ang akong point sa ako nga topic karon. Kanang ingnon kang dalo. Human ka nakatabang ingnon kang dalo. Unya sakop nimo. Nya inom kang walay ikatabang. Nya maglantaw kasi imong hunos resibo na lang tanan na walay ikatabang. Sakit. So reminder ani. Reminder ani sa tanan. Lahi-lahi man tagkaagi. Lahi-lahi maghibog aton-atong naagian. Tabang man ta. Wala may problema na. Ngano gutang di mo tabang. Kay kabalugot ta pag mutabang ta, magdubli-dubli ato mga grasya. Pag mutabang ta, naagoy mga balos, nga bulto-bulto nga grasya, kabaluman ta. Pero kanang ingnon kang dalo, na nakatabang ka, dulot na sa imong bukog, hangtod sa imong ikamatay, di good na nimo malimtan. Pukawon ka sa matag adlaw nga matulog ka. Kay ilaliman ka nahimo kang dalo sa imong pagkamanggihatagon na unsa maning kalibutanan ni nahimo na hinong insakto tong mga panulayng dagkong nagsaligran ay Villarico. Mauna, ayaw ka problema kung mutabang ka. Ni iyo, ayaw problema na nitabang ka. Kaya ato na katungod, responsibilidad, kay mo tabang punta kay naharuhay-haruhay biya punta. Muna may ginaingon nga ato po ipabati sa uban
kung unsa gyud ang grasya nga atong nadawat, pero kanang ingnong kang dalo, tagaay kog alho kay igon ko ng obol-obol para magbaylo ng buko-buko og obol-obol. Lagot kaayo. Makalagot. Irene Miramon. Sakit kaayo ingon kang dalo nga naa kay proof sa imong natabang. Ay kay maubi agud na paglantaw nimo sa imong hunos, puro resibo na lamang. Unya malipay dai ka matulon nimo ng polo nga dalo. Na. Makita lagi kog lusakan basta kay makahilak ko. Mo ni epekto basta muhubas na ang red horse. Maglain gyud akong palopiancho. Tinuod sakit ng ingon na ng dalo kanya nakatabang kaniya. May paymingon sila nga salamat sa tanan. May paron. Malipay patag ingnon tang salamat sa tanan. Mutabang kahuman kung dili lang matagaan. Mauna diya. Manang ayaw gyud mo palabiday, ayaw gyud mo palabiday. Kay kamura gyapoy mag-antos. Maunang daghang nga pobre, daghang nagkaingon-ingon ng kinabuhi, tungod anay mga tawhana. Oh. Tabangan, paeskwela, giayog, gihatag abundang kinabuhi, human, wala. Nagulang na ka, gakuoy-kuoy na ka. Wag, muhatag ni mong binlod. Miss ka na lamang kang luto ang itlog piso. Ang itlog ba ng piso? Oh. Annabel Tero di Balos. Oh. Unya, gulang na ta, mag-unsan matamag, magpungko ng taskilid, magbugal tag hiniksik. Unya to atong ipantabangan nga haruhay ka isang tanan. Agi-agian na lamang ta. Di gay mo to, nung pandisal os kabuok. May nalagpaim nung taga-ice water. Maayo pag itagay nato na. Bedere, red horse na dayon kay tagay ni Ron. Pait kaayo dam. Kana mga tawhana, ma'am. Mga hakog ilpe. Mauna. Kanang igo ratang pangayuan inighuman. Wagoy pasalamat. Adi samot na yun na. So like pangayo na ko ayaw pasalamat. Diba ilambod ko na imong dila. Das punuas lo. Bigikas tumuhan tugkaran. November Heart Agapay. Salamat kay sa 500 stars. Tabang ka. Kadaghan pag kaisa, wala katabang, dalo na ka para nila, maugo na November. Ikatawa na lang bahalag, sakit kaayo ay red. November, salamat sa 500 stars. Ay kanang uban, di na pag-abot, di na maghulat nga, gabaan na sila. Undangon. Para mga tagam. Ada, ipa-autopsy ng bilahan anang maingon dalo. Na ipa-autopsy ko na ako, ipakali na ako, napatam na ako nagbalyakag. Kaya mo yan, Ma'am Eli. Importante, malilong sa mata sa Ginoo, iampo ra na sa tanan. Ampo, maguna dit-dit, oy. Kinsa gudi mag-ampo. Kada adlaw tang gaampo. Kada adlaw gaampo nga palayo ta ni mga dagkong mga panulay. Manuol man pud Hinoon. Gapalayo ta kara, nagpaduol man pud Hinoon. Bara Ibarra. Kara Enriquez, kumusta naman ka day? Ay na, sige inom day, balik na po kas Rompor 13. Rosipin Dempsey, true jud na relate match. Rosalie Danyo, dili natabangan sa sunod, madam, kay makatagam. Maunay akong ganahan. Napatagam mo na yung mga dagkong mga panulay. Makabaliban lang tagkausa, mauna, pait kaayo. Sakit kay obol-obol. Impi dam. Sa impi. Marilyn Mabala. Sakit kaayo day. Pero of course, kani ato mga tapik-tapik lang ni sa kinabuhi. Mga yaw-yaw-yaw-yaw lang ni sa kinabuhi. Ayaw seryosohan eh. Kaya kani atong topic karong adlaw para rin sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Para sadma, tangtang ang inyong mga problema. O saray panulay ang tanduay, panulay go ng tanduay basta dito makatagay anak kara Enriquez. Lami go na imamam anang tanduay.
parisag tubig, og sito. Perfect combination. Shot puno na lang, madam. Ipaawas. Gusto ka ng hangyo bilang kadyate. Mauna diya. Mura ba sila gakuot rag kwarta sa imong bilahan, inig pangayo, bilangkad ka kuot. May lain mo imo kuot kay malipay ta. Madam, unsa kay ikas, storyaan ng mangayo tabang pero magsige naman noon og pangayo angay ba i-block. Kung deserving god siya nga tabangan god siya, di tabangan ra gyud nato. Pero kung di na pod maunang iyaha nga murag ikaw na himong gatasan ay pag-undang diha oy. Unsa man day ka kanding ka baka ka sigag patutoy ana. Ay nabuang na. Benz mulay. Tagay sa tagtubig do. May naka-dirty na bago ng baso. Gidiretso po ni magsalod ng hugaw ng baso. Hugaw na ba kay kagkamot? JSM, dili ko mainom Red Horse na ako, mamang magbuot man muna ako. Emperador, ayaw ng RH kay mahal. Ay dili. Red Horse ako. Dili ko anang halang stulunlan. Binaabay Emperador, kay atong hinay-hinay lang tagay dire. Mga inotel, may pang mga PWD kabalo pang maning kamot. Ayaw dia dong. Ikuan na nga tubig. Iya mo na. Kanang usa. Iyan na sa ng tubig. Kuan. Iyan na sa ng tubig. Iwilik-wilik ba? Na. Jocelyn Imblog, shout out. Tabangin na ninyo kay ga-vlog-vlog po siya. Jen, madam, kay Isog, murag ikaw. Chillax ra, madam. Mary Jane de la Peña. Dili pwedeng mo relax, Jade. Dili pwedeng mo relax. Away ning atong gipangita rong adlaw, dili ta pwedeng mag-relax. Mapuno na god ang tawo, labi kada liho kwarta na lang ang unahon, dili man gali mangumusta. O sapo na ro sa pendemse. Kanira bang kani atong mga sakop nga atas abroad. Len, musipa nang ayaw mo sige gisgot to go sa imnon. Hatag mo dagig palalit kay kung say naa mo atong paliton. Rosalie Danyo, pasalamat gyapon madam kay have man ta blessings everyday maskin pa man mga tao ing ana ang ilang blessings mamili padulong sa tao nga git. Mao lagi na. Tinuod ko na. Ang lain pag nakasakit pa day ani. Samot na imong kadogo nakas abroad. Nakas abroad. Dili kay mangumustag na sa buhi papagaginhawa pa ba kadiha. Human mo kalit lang ingon nga pahul matag kwarta tabangi ko diri kag kalison nami. Irene Miramon. Nagkalisod. Mangumusta na lamang na kinahanglan. Nga panulay mong nagkuha. Ni naghabyog. Budget na itong agad ani Mary Jane de la Peña. Kaya naan ni ron kumbatihon nato ni. Di na pwedeng mangalaya ni atong ubol-ubol. Dahil nag-init man yung init ako paloy Job Helen Jordan kay mga mangka ni. Kasabanay ni. Kumusta ho na lang kag nakinan mauna. Oy buyag. Ang umustag na kinahanglan. Oy buyag. Diretso ko mag-delete ng imong Facebook. I-block, i-unfriend man akong diretso. Bahala ka diya. Marilin mabala. Mga unta madam monggos tinunuan parisan lang og buwat. Lami kay na. Hadlock naman karon kung naay mangumusta di na ko motobag idiretso na kong delete samot ako ko kaila. Samot na kong parente nako. O nya mangumusta kabalo na ko sa toyo. Ga problema na po na. Naana po na ipamaray ipanghangyo buyag. Sulod sa katuig. Kausara mo paramdam mo niya. Kwarta pagod. Ay bahala ka. Bahala kag maudtos ka diya. Dele ko. May na lang uwat-uwaton ta ba? O sa amang hulam, mga weeks before nang kumusta ka diya day. Amping biya sa imong pagpanarbaho. O kada bang iya bang ipatin-patin mga botolon man po ning mga yung tabang.
Kabalo wa paramdam, ura-urada po dayon. Kay mga butulon. Oh. Manghulam na magali mo inyong toyo, mamarayig mo, kung kanus nyo ganang gamiton ng kwarta, dapat months before, nagparamdam na mo. Kumusta diha, day? Ano istorya na kung mga pabikil-bikil. Rambo Kala, shout out. Edwin Espinosa. Mami Oblima. Pangbitik sa utot, mao ba ko na Rosipin? Lami ra po ng uwat-uwaton ta pala sa mis kagkabalugod tang pinastagad ng ilang gibuhat. Masulod pa ba tas bukag nga matan pa matas bukag. Wala na ba? Gamitin po nyo gag may strategy. Botol na gali, magbinugo pag manginahanglang kwarta, Mary Angel Ginto, shout out. Naadjod ng sakit sa mga tao nga lain ang giapas sa mama o bayan na makabalaw na gini kasi sa mga tao. Atik-atik ka sa inyong gihulman. Day, kumusta ka diya, day? Dugan na dyan kang wala ka uli, day. Marang mga 3 years na kadewa ka uli tungkol sa pandemic. Ano, malipay po na sila. Okay, mingaw biya po nilang kinabuhi sa gawas. Kate Katada Tabornal. Day, imo na pabarigan. Day, mo uli ka pohon niya, day, ha? Ayaw biya kalinti tong sokulit. Ano, aragod pamarayig, ragod? Iduha na kasi mana. Osman pa naman sa ika-3rd week. Day, kumusta ka, day, gabang? Narabay, bagyong ka padulong, day. Na si mama ni mo diri, day. Okay na dyan tawon, miss kang niagi tong bagyo. Warag yun, malipay ra na i-update na pinasagad. Niabot ng ikaupat nga si mana. Dito na ka mo, muhunat na ka. Inaday ka ng, kay, kuha naman mo conversation. Dito na ka mo insert. Day ka na, pwede ko mamarayig ni mo, day. Naapiki, mangguko, day, kay katapusan nga kuan, day, wala pa man, nisulod ako sweldo, day. Pero sige lang, day, makasweldo ko, day, ako lang gihapag sa imo, mama, day, anak. Pahol mo, day, ka, anak. Kadawat, day, kag-ayuda, anak. Di, pag una, magduha-duhag pahulam kay, lami kay pagkabalay ni imos istorya. Pero magbinogo ka, pila ka to igwa kagaparamdam, ni paramdam ka human, manghulam kag kwarta, pikat. May paipuspusan kag karabang katindog. Oy, strategize po ninyo. Oy, ayaw dito magbinugo. Dapat abtik ang imong mindset. Akong sister da, muuli gikan sa Australia. Pangayo, nag-chocolate na yun, Marilyn. Mauna. Kay mag-ulol ba itong ginhawa? Usa day mo sa auto. Kani kay nagparamdam. Kwarta na po ni. Tinood ko da, mingaw kayo dining dapita Pero nag-antos na lang tungod sa naamantay kinahanglan. Isod ugay kwarta. Lisod kay ugay kwarta, oy. Makahadlok jud, Kate. Febelin, makahadlok jud. Ay, nako. Lisod is pilingon ang kinabuhi, no? Mas lisod yun sabton ang kinabuhi. Samot ng matungnan kang mga tawong di ka kasabot o sa dalaga sila pang huna-huna. Maong ikaw, pag-igmat ragod, di maguta mahibalo kaya na pag mas mata nato, mga pirti nato, no? Pwede ka ibang mang-istamba. Abtik ragod ta. Of course, ampo ra po ta ilikay taan yung mga tawuha. Di ta magpalabis atong kamaayo. Kay karong panahon na, daghan ang abusado. Unya ikaw pod, kung sa taas nga panahon ka nga gatabang anang tawuha, wa ka nakita og progress, wala ka nakita og changes, maybe it's time to stop. Panahon na po nga muhunong ka. Panahon na para muundang ka. Oo. Lisod. Lisod nga pag-abot sa panahon. Sa tanang kahago, kakapoy. Ug sa tanang kwarta nga nilabay og nawala. Wala kay kapadulngan, wala kay kapaingnan. Asa may imong pilion. Kani.
Magsigi kag tabang ana mga tawong walay progreso sa kinabuhi hangtod magulang ka? Or siguraduon nimo ang kaugalingon kay total nakatabang naman ka? Siguraduon nimo ang kaugalingon nga mahimutang pug ka nga pag abot sa panahon inig katiguang nimo ma-enjoy ni imong kwarta. Di ba Joyax Aguilada sa Hong Kong? Oh. Alangan man matigulang ka, wa jud ka nakatila og kalipay sa tanan nimong kahago. Madawat ra nimo. Anambot nimo. Mat ako dili ko anang sugot bahala. Bustad mang magulang ta mo retire ta, panahon na pod nga kita na poy mag-enjoy sa atong kwartang hinaguan. Nahuman naman pagtabang. Na may utlanan ng tabang. Di pod hantod ga edad tag 50 anyos tagabuga pagtabang ng tabang. Oh. Basta kung paglantaw nimo walay progreso ang tawo undangi. Unsa imo ikasulti aning gitabangan nimo sa college ay mga walay batasan. Mga walay batasan na Madam Rosepin. Mga tawong walay kalag ug walay kahadlok sa gaba. Oh, di man na mahadlok og gaba kay nag-anad man guna sila. Nag-anad nga sige rang naa, gamay rang kibot, makadawat ng kwarta. Ang ilang nadawat nga kwarta, easy money. Jade Noel Orly, Daniela Cagata. Ang ilang mindset lahi. Mo po na'y makaingon, samot nagsagad kay kang mutabang, kanang murag gamay rang pitik. Saway pagduha-duha, kay kita gahon-ahon na po. Nya pagkahuman, pagbalik nimo iskamon pa ka, nga walay batasan. Munang, di mapunta makalern, anag di ta makasulay mo nang, kung muga ako na ginaingon, kung paglantaw nimo, walay progreso ang iyang kinabuhi, walay progress, walay kausbanan, undang. Dam, mami oblima, naay nang hulam sa ako, adili mo bayad, ako pa yung ipapulis, kaya nga nung nagapautang daw ko pastilan, di na nato ito'y katingala ron. Kaya grabe na mga tao karon mo, bali na og kuan, sitwasyon. Ikaw pa'y nakatabang, ikaw pa'y mapiriso na, pag-amping day, kay basig di ka kagawas day, na nabuang na yun yung kalakihan eh. Anak na, munang ako ragod anak madam, amping nagunta sa ikaduha. Unya, basta matabangan na, inighuman na gunag eskwela, undang na yun. Palihukan ng ilang utok, kamot og mga tiil nga, manikad-sikad gud silang, mga maskamas gud silang usaon nila pagbuhi ilang, human naman imong obligasyon. Tiyaw ba na magpa-lisod na magpa-eskwela tag elementary, high school, samot lisod-lisod ka, samot na college, nabuang na yun. Kanya naning kamot ra ka para makatiwas sila pagkahuman. Wala. Kanya na timing gulang na ka, ni-retire na ka, 50, 60 na ka. Kanya, usawa man na. Nyawa ka, what if wala kay pension? Oh. What if wala kay madawat-dawat? What if wala kay na-invest? What if kada imong kwarta nga gay kasugod pagpanarbaho nimo nahurot ra gud nimo na tabang-tabang di mag-usa man ka. Kay kanira bagod kita nga kusog mo tabang, kita pud ang mga tawo nga maulaw, mangayo og tabang, tinuod man na. Kita nga kusog mo tabang, maulaw ta mangayo og tabang, tinuod na. Miskang pagmingon ka nga. Kanaw sa imong birthday October 17, nilista na diha. Tagay ko pang Red Horse Sanji Day. Lisod, maulaw ta mga yung tabang. Kay naanad man ta nga kita sige ang mutabang. Pero atong gikalimtan nga moabot mo di ang panahon nga manginahanglan tag tabang. Na may pang mananabang. Ikaw, sa makadiya, magtustos na lang kag bugal na tagkit, kita niglahing lubi. Sakit man god. Nya mo na pa mga panahon nga restless na kawa na kay mabuhat. Gakuoy-kuoy na kadiha. Unya na imong sa una magpitaka ka. Abunda karon.
Na imong sinsilyo, imo lang ibutang og siloping plastic, butang alpil, ipabitay sa imong tutoy, sa imong bradapit, Sanjid Advance, salamat sa 100 stars, oh. Ana naman ang magulang ta kay di naman ta kasali ka ng ato mga sakop kay malimot naman ta kasi ibutang ng kwarta, sondon man pagkuha manang kabante ka mga karaang gulang. Naagunas ilang bra ng ilang mga pitakang gagmay, ipamutang og plastic, isulod sa bra dahil butang ang alpiler. Unay mga karaan kay kung lagi ka kanang ikaw panitabang, digog ka nila undang agdili ka mamatay sa kaguol. Grabe na mga kuan karon generation karon. Anis kag sa una pa tingali na. Nagkatay-katay na nagwalay pangabugto ng mga panulang dagko. Bitaw oy pait bayahan dumon mo abot ka ha. Naagyo na madam. Pero muna ako ingon nga mintras nakabantay ta undangan nato. Inita sa tong sudan kagabi is gikas kumbira. Kay nakadala ko salamat dahil sa Morte family, Enrera family. Ipadala kong daghang kay sudan kagabi ibaka to. Inito naman para paniod to kay gigotom kung niyaw-yaw ani akong mga kagulanan sa kinabuhi. Lahi-lahi og padulngan ang kada tawo nga namas-tamas nato, madam. Naara po ilang panahon. They will have their own time. Magmahay ra sana sila. Munang kita mag-igmat ragot ang makabantay tang di na maayo undang. Focus na ka sa imong self. Alangan magud magpakamartir ka hangtod manigulang ka. O ikaw kung ganahan ka, inikagulang nimo, ultimong ipalalit ay water wa kay kwarta na nabuang na. Unya pila ka katuig kamas-kamas kapapas mo nakadaot-daot pa ka para makakwarta gog dako-dako unya pagka-ending wala kay maimo. Sagdi raming mga wala ang yudaan kay okay ra. Naanad nang wala pero kanang ikaw naana ka diha. Mubalik kas kawala doon. Di man magpareho ang panahon pero paningkamutan nato nga kung naana ta diha dublihon pag yun nato atong grasya. Kay gasa po na sa kahitasan nga gibutang kaniya diha. Di na to saya-sayaon ta mga tawo rang walay kabalos nato, di na to na saya-sayaon. Munang mugo na pinaka the best kung naana ka diha double time gyud ka. Kay uban mapod kampante na po okay na. Dili pwede okay. Mintras buhi pa muna ingon. The more interest, the more chances of winning. Meaning to say, focus sa kaugalingon kay lami gunang mo retire ta nga makatagamtam tag unsay kalipay. Unya, samot nang nanakay rayo mag-arthritis mag-unsa man ka. Walay mo tulod nimo didto. Okay, pobre na kang dako o mana kay kwarta. Miya na makasilingan nga daw, itulod ako wheelchair day 100. Itulod ka. Pero sa winter mo ihatag buhian po ka na patay po ka. Tinuod na sad reality pero mo ni real talk. Pagdaghang kag kwarta inig katigulang nimo. Ilugan ka kisay mo bantay nimo. Ilugan ka. Naay mo ilo nimo, naay mo pakaon nimo, ilugan ka. Swerte na lang ka. Kung palangga ka sa imong pamilya, natungnan kang pamilya nga mugalam yun sa imuha. Mubalo sa imong kaayo. Kung dili, kay kwarta ra gihuna-huna, nya wala kay kwarta, na mainunsaon imagine yun na day. Imagine yun na ninyo. Kaya walay ayo nang at the end of the day, maglantaw na tato mga memories nga sus. May padi ay wala gugunihon at sa una kay tanawa ko ron. Na, pero daghan kag kwarta, manghagit, pagkad mang jalibeta dire. Drive-ban na kag salakyan. Pakyaw, dayon kaog. Habal-habal. Nico Migrino, thank you so much. Imong kasaba, kung naata tao makadungog ani daghan jud mga igon ta na nasta palaw piancho Madam Rosifin. Inaning wa na ko nakainog Red Horse kay ni hupas na ning Red Horse. Ato guning kuridason tanan. Na mo na diyang uban mo na maghikog na lamang taan ni kay mo man kani atong gidangatan.
Pero ayaw po hikog-hikog oy. Anam rag taya og swirtres basin di ay. Ka-timing di ka. Muna. Manang pili pug kaayo ta og tawo nga atong tabangan. Pili tag tawo nga atong tabangan kay lisod. Lisod magmahay nga ulahin na. Ay relate kaayo ko ana ba? Oh. Ay pait ka ang kinabuhi. Manang usahay. Mohangad na lang ta sa langit. Ako gani. Nga problema gani pag ko kung sa kanus aka ko mumabdos. Mumabdos pa ba ko dahil juan? Dili na tingali. Kaso Luwing, ikaw na jud amo ang pinaka-the best mentor, madam. Thank you so much. Dako kag tabang sa amo, madam. Wa man ko natabang, oy. Asam na yaw-yaw ram ni ako. Wa may cash diri dapit. Mati katabang igo na tayaw-yaw ani. Ako manadako po ko problema agsulubidahon. Apa po ko ni mabdos. Marag bitok dagwe sulod ani akong palupyan tiyo. Unsa mang orasahan ni. Alas 11 naman di ay. Yes, maburos ka pero dili manganak. Ay, tinuod ba na dayoy? Lychee, Grace Baro Ababa. Grabe sa kamarya, maburos pero dili manganak unsa daay ni. Tigom ko panuhot. Pagpahilot hummingbird, basti na baliktad. Mauba na findings good sa mananabang genie, oy. Hummingbird nga. Balik ko na kog tungol. Gitambunan sa akong mattress. Mauhangad sa langit ampo na lang. Munagod laman ni kapadul nga nato. May man si Jenny kay daghan man ni kwarta. Sirap na siya tumarong tambal kada adlaw. Kanus ako maminyo. Mauna ako ipatag na, oy. Rachel Siangko, da sa Caloocan City. Ako i-donate akong mattress og ubari ni madilira ko. Mapalit ako si Unitap na arebaligyang ubari. Tulo kabuk akong sangkion para sigurado gyud ta aning magminupusal. So mo tong topic karong adlaw ha. Ato kanang Osborne nga wala tay seryoso hay diring dapita. Topic lang na para malipay ka. Topic lang na para matangtang imong problema. Mga topic lang para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Kung may buhay, may pag-asa. Kung may pag-asa, may weather forecast. Jesus ko tungod, mga dilang ang hilonta ka. Mamang ikaw may pinakakwartahan sa atong grupo. Saksi ko tos, Madam Silsta. Naminyo, pagod kas imang banang tag-iyan o disisiseo. Haruhay kay si Abing. Minyo po siyang Jenny Ombeon nga. Tag-iyag pharmaceuticals. Asa man ka anak. Ikaw na ang bulahan sa tanan. So ito akong topic karong adlaw. I hope nalingaw ra mo. Kaya kung wala mo nalingaw, wala ko'y mabuhat. Ato lang, tinuod yun na. Dapat ikaw ang klase sa tao nga magpagawas yun sa imong problema. Manang akong gi-exercise na akong kagalingon nga kinahanglan magpagawas yun ko sige. Tinuod na dahil dyan kinahanglan magawsan yun tas every now and then sa mga problema. Melcy. Mauna. Kaya ang tawong dili kabalo mo pagawas sa problema, posible na mahimo siyang tawo nga suicidal. O dili maayo na nga concept sa panghuna-huna. Kaya nga ang tawo manggod nga magluom-luom sa iyang mga problema sa kinabuhi, siging negative ang iyang huna-huna. Manang ako kung adon ako yung problema, aray ko magyaw-yaw dire. Apilon tabog kasaba tanan. Kay ngano? Para malipay sad mo. Kana, kamo na'y bahala. Kung naka-learn mo, maayo. Kung wala po mo ina-learn, maayo rapod kaayo. Noon samantaan ni Mary Pauline Sasan. Ay si katawa na Maria, panghatag dyan pang Red Horse.
Sige lamang kang katawa diha. Lami man tong imong gihatag nga tea, pero mas lami tong Red Horse Maria. Hindi mo otro sa kadiha. Kagausan ng problema, oy. Kung Maria kay ni imong utok. Muna di na ko ganang mo nag-Australia. Kaya atong utok puro lang binastos. Ayun, ang undang lagi si Kao Kangaroo Maria. Muna yung makapa-stimulate sa imong pagka-sexually active. Dex Mario Car o Grosalie Di Posoy. Sige Kao Kangaroo, di tanawa na ron. Hyperactive na sexually active. Kinanglan yun hummingbird kay lisod na og matipid-tipid lata sa daplin kay maobya ko na dyan kinahanglan yun ni hummingbird nga kumbatihon ko ni. Oy, lami kong pulutan ron kay gipananaan kong litsong baka kagabi. Madam Sara Trugane, maing paniod to. Unsaon mag-kangaroos man pud gabi, mauna diha. Shout out, Cancer Densyo Lipot diya sa Dawi, nakagawas na ako si Cara Enriquez. Nahalin ko nito ilang kanding nga bungoton 5 kabuok. Mauna. Maogo na akong giingon. Ako, nakadawat man kong minsay nga nakagawas na ko ng bataan na sa 413 sa itong iyang hospital. Unya ako siyang giingnan nga pag-undang nagtagay. Niingon man po diri gada itanduay na nabuang na guning kalakihan ni. Ingon nila kung gusto mo asenso dapat kay konsensya kalisod ba maubang hangtod ron wala pa ko na asenso. So wala konsensya. Kay ngano di kanina nga asenso di ay. Kung saan mong gibuhat di ay. Kaalaman na kaysa ningon ni Mana Sanjay kay pangkion ko ng uluan adis bongbong. Ingon nila kung gusto ka mo asenso dapat wala kay konsensya. Oy! Di ka mo gabaan ka anak pasagad dama ka Sanjay kaysa may nisulti ni mo anak. Elizabeth Hamiro. Yes, Ma'am Ili, nakagawas na. Gasugo na puta. Maunay nakadaot anang bataa din siya. Maunay nakadaot anang bataa. Wala gahuna-huna sa gigasto sa ginikanan sa hospital. Mga walay kaluoy o konsensya sa ginikanan. Kani si Cara Enriquez. Naputol na ng 5 kapuno ang lubi pag down payment dito sa hospital. Nabaligyan ng 5 kakandi nga bunguton kay tungod ang pagpagawa sa hospital. Maintenance kwarto o kaon niya di na magod mo kaon og Jollibee. Ganahan ko siya katugong gikas paksiw liwa sa pista sa inyo din siyo. Bataan ni. Na mga parenting, mga igagag, mga silingan na natablaw, nag-aamot-amot ng tibok barangay na sa ilang poblasyon. Hasta imong mama ni hatang nagailaman at iyang kwarta nga gikan siyang bra nga iyang gipatapot ni gamit og alpiler. Giukang na magailamang niya. Na. Salit akong ilaw. Panapton. Panapton. Watching always at Jensan, Gina Casipol. Lea Sardido. Kuan mo paguna-huna mo sa inyong kaugmaon kara. Di mo magpatuyang ana inyong mga bisyo. Kasi sa tuwing hinihit-hit nyo ang sigarilyo at iniinom nyo ang alak, sana maisip nyo man lang kung anong hirap ang dinanas namin para magpapadala ng pira dito sa Pinas. Na, kamo kay mga di mo kabalog mga linya ni Kuan. Vilma Santos. Una-una, muna imong una-unaon ka na. Na habang hinihit-hit nyo ang sigarilyo, umiinom ng alak at nilulustay ang pera, sana maisip nyo rin kung ilang araw kaming walang tulog makapadala ng malaking pira sa Pinas. O tanawa mga lami kay nga linya ni Vilma Santos. Gina-memorize ko na ako na because I always treasure money because money is something that you cannot pay. Tagay tapuhon. Pohon Joan, maghinubog ta. Hapayan Kim, shout out kanimo. Napahuway tagka-jutol kay mga racket na punta. Mga racket man ko kagabi, mga racket na punta. E ako ra i-post ng akong kanaas kagabi. Salamat sa tanang mga star senders. O sa tanang mga viewers nga nagpabilin. Daghan kaay salamat sa pagsudong ninyo mga day. Daghan tag makatunan rong adlaw ugma na punta, mag-away na punta ugma.
Kay ganahan jud kong gubot ang akong adlaw sige. Di na ko ganahang malipay ani kinabuhi ani. Ganahan kong sira kong yaw-yaw bagulbol. Bahala na. Wala na may mga pangutana diya. Unsa, unsa naman eh. Nakainom kong tubig na neutralize ko ang ako nga blood pressure. Asa de ka sa Pinas, madam, basin dool rata libre. Nakos negros. Layo ra ka sa akong palupian chobdo. Susit Ramos, hello madam. Maayo nga udto kanimo. Fourth World War na juday. Ari na ako pagasugda ng World War 4. Dili pwede nga magbugat ang ako di na ko ganahang ako away ning ako sige. Mao na ni akong bagong patakaran ron sa kinabuhi. Lalison nato kung lalison. Kumbatihon kung kumbatihon. Behave na sila sa imo kasaba mamili. Dapat lang. Kaya na mo gimok aning mga viewers ron. Basta kay. Madam Florigel Broadway. Diha sa Florida. Maayong hapon. Maayong adlaw kanyo madam. Naabot ka sa akong topic madam Igo na jud kong nahuwasan. Nibalik na jud ang normal nga dalagan sa akong dugo gikan kong gapalpitate. Because I always believe that water can neutralize the suffocation of your blood. Yeah. If you're high blood and your blood is thicker than water, inom na jud kag tubig because it can neutralize. Once your blood is neutralized, maayo na ka. Kay giaway ko Madam Florigel. Giingnan ko nila nga dili na ko nung virgin. Nga nung nakaingon man sila nga dili ko virgin nga nakatilaw ba dahil sila sa akong palupian siyo? Mine imo duster. Duster ba ni mo Angeli? Makig-away ka madam? Nya mga bungi mo anak sugot ra ka? Walay kurat kong mga bungi kay guba na daaning nabunga. Unsa pa may problemahon? Ako ma-high blood ra ko sa una og di nako makita na akong crush. Ay kakyot sad sa imong kahiblaran madam oy. Ako kay giingnan ko nga di nako virgin mo ng suko ko oy. Ngano nakatilaw mo nako? Hoot panis inyong gihuna-huna. Marilyn Mabala, shout out sa akong anak. Naa sa Japan nga si Princess Marjorie. Shout out ka niyo Marjorie. Unta, malipayon ka sa Japan. Kauba na imong mga friends o kauba sa mga trabaho. Ngun ana dapat ang pag-greet para intense ba ka na. Ma-feel good sa imong gigreet nga na emotion. Inana mo ko mo greet. Dili ka to mga shout, dili mauro, pinasagad. Ingna dan Ma'am Eli nga ang gaingon virgin po di ay. Kay virgin man po kuno saya. Ambot laman kung kisa gatong anamong tinuod ha. Nabuga akong kape, ma'am. Sala na ako nagibuga nimo ng kape diha. Gadi na ang ka kawan nimo kapte nimo kape. Karon ako imong pasangin lang diha, Dimple. Na, lubagon ko ng palupian chob nimo, Dimple. Adila Aranjo is diha sa Japan iyaan maayong adlaw kanimo. Korek ka diha, emotion is the betterness of the world. Madam Florigel may man kadiha kay malipayon man kadiha. Basin ang dunggan virgin. Ay virgin ko all the way from split ends to ingrown. Ayaw kong kuan na. Sa naman na. Los Katalon. Ay si katawa da din Paul. Nangil na ba ka na kung natiko anang imong kapitungod na ko? Dili mo mag-ingon anak. Manangil mo anang gayaw-yaw na ko dire. Gisingki ko ba ng kape ni mong na yabo na diha. Agoy mamina na dyan ta Ma'am Eli kay basin makasabaan ta ni Ron. Paminaw na dyan mo na ako kay galain niya akong palupian chob kay wako kainom og Red Horse. Mo alas 12 na lamang wa pa ni donate niya Red Horse. Ni samot na dyan kalain niya akong palupian chob. Kamo no. Wasan mo ikatabang sa akong problema. Dapat ko magproblema ng tao inyong tagaan o pang Red Horse kay para mawala ng problema kay ilimnon ra ko yung makatambag anak. Amo sige ra mo glantaw diya wa mo ikatabang ani akong problema. Laman mo diyan. Waan mo gayaw yung bayot pinasagad.
Ako pasabot, kayo bang gainam ni mo basin nadungan ra niya ang Wala agad ta kabalo anak Madam Florentiel. Kaloy ni mo ma'am oy. Ayaw kong kaloy iyaan. Nganong kaloyan pa man ko nimo nga baskog pa man ko. Nganong kaloyan pa man ko nimo nga. Kaya pa man ako. Manghatag ba ta og stars guys oy. Mao na panghatag pod mong stars diha. Dili kay masigara mo glantaw diha. Wala mo ikatabang. Bono. Oy, ana ang kinabuhi dai. Shout out from Hong Kong, lugar sa mga way sima murag toothpick. Bigaon sa kadading poling nitilaw po dai kag mga kuan dia Hong Kongers. Mutro sa kading pod imo po dai nagipanghinay dag gibinag sa mga po dai ato-ato ra go. Ato-ato ra ni Madam Florentiel. Bahala na sila dia. Wala tay labot silang kinabuhi. Mag-anto sila nga mga malaog bilahan mga wala kabisbisi. Alem, Giano Alcordo. Di kong tando ay. Ala ka diya. Pait mas akong naong ng tando ay. Mag-antos po ko anak. Buyag. Mamaligya na lang kong manok Bisaya. Makapalit og Red Horse. O mo na insakto, Madam Florentiel. Muhatag yung taog pang nya kay dili man na ma-convert og cash o nya pamanas katapusan o sa man ako pagpalit og Red Horse anak Madam Florentiel. Nga kanang 200 stars sa katapusan pa man na ma-convert into cash worth 175. Dili di ay. Tunga 100 ka pinda di ay. Malipayan na kog makasweldo. Pareho taday. Ako onya pa kung hapon makakwarta kay mga racket ko. Di na po gali ko buot mo pahuway aning kalakihan ni. Gaurusan na ni akong palopyan, Job James. Mamang po na imong picture, James, labang kagputi kayo mo ramang kag nahanap na kadya, James. Maligyag manok, ipalit o ginamos, tambal sa high blood. Mauna ginaingon, maghulat, pogong sa diha. Pogong sa guntaan ni Madam. Hunatan ko nato nig makalugar. Okay. Sakit na akong likod. Impi katong maglisod na tagsuot pamti. Magpamti pa dahil kadimpol. Magpamti ba dahil kadimpol nga makanadugo nga magpamti. Maghayon raman kasige. Muugad na ginaapas ka diya sa mga lalaki diya sa Hong Kong kay dili ka kabalo mo pamti. Sige ra kang gapahungaw diha. Buot lamang kag puyan og buyog ng imong balyag putsukan. Sos Melbert, nana po ng sensin og Gcash pagkahuman wala. Mga paasa mong dagko. Di na ko, moto anak Melbert. May pay mag kit-kit kag balanghoy diha. Initan niyo itong sudan disko ah. Napagaw na ko day. Mag-MC para makuon niya. OMG. Nahala na, wala naman tayo topic. O sa pa may topic na ito, ani. Nananuskig naman ato mga tig-comment. Wala man sa ko ng ayog Gcash ni Babel. Sige, ano mga ayog magkakpasaylo na ko. Nga si Belbert man akong topic. Ayog pa ngayog pasaylo, kaya wako ng ayog ni mo. Nakadaot ninyo kay magama-gama mong istorya. Inyo tang pakasadon. Nangayo ba dahil kung mingkang wala kay katag. Ayaw pag ulan ang milchi hakay. Balihon ko ng bilahan ni mo boy palupyan basta kay wala na. Nalasigi kinangaluya na tatanan ako ra day naluya di ay. Salamat sa mga star senders. Salamat kayo for sharing your stars with Mamil. Ayaw na dyan mo kabalaka day kay. Nauli anak ko Madam Adela nauli anak. Sige ni Hopas magod ang Red Horse Madam Adela mao. Pag muhupas na gali ang Red Horse, musaka na akong kabuhi. Maunang medyo angry bird ko. Basta maglakaw magtuwad. Pasayloan na siya kay nangawat, nagkanding. Kay maobiagod po na. Pasayloon na lang na siya kay kawatan man sa siya kanding nga adunay bangs tulo ka buok.
Okay na ko iyaan, ay kabalakan na ko kay na-neutralize na. Shout out Glenn Verdi, dagi kang Nobert, and Sintonado, shout out. Dogangan og Red Horse na pod, mauna. Kinahanglan nga maka-refill ko ron og Red Horse, kay kung di ko maka-refill og Red Horse, masuko na pog ko. Ay sa pa, masuko na pog ko. Tabangi kog labaman, buyag. Tapoy na kay ko sa akong pang-racket, diretso anay kong patabang-tabanga. Bunalan, ti kag uskabulig lubi. Tisay Corda, shout out kanimo day. Mag-init sa dagway mixod naman ni Udto sa meday. Igutom kong niyaw-yaw day. Sana all. Kung sana po ilaming topic ugma day. Kagabi garakit ko na yung kapag games. Kagabi pa niya akong pagaw. Sagdi ra kay napagaw ko pero nakakwarta man sad ko. Kagabi kay nalingaw manguko sa pag-game sa mga bata. Sa birthday. Pasalamat kay ko nilang Chin-Chin, Amites, Hamorte ug Inrira family. Nakarakit ko gabi day. So pahuway ko mga alas 2, alas 3. Mabiyahe na po ko kay mga racket ko day. Ana ra mago nang kinabuhi sa bayot. Sige magula man tagsulong ani asa ta makakita og kwarta. Shout out ni Elvin Toledo nga kusog mo bulikat. Bulikat day. Mo bulkit. Alright, alas 12 naman no? Alas 12 na. Alas 12 na. Nahala, sige. Again, salamat sa atong mga viewers. Akong Osbon. Kini ato mga topic-topic rong adlaw ha, wala ni seryosohay. Pagkatawa lang ni pa-enjoy lang sa tanan para mawala inyong mga ka-boring, mawala inyong mga kasakit sa kinabuhi. Para relate po ta. Kung aduna mo ikasuggest nga topic, you can send me private message. Ato nang itapik sa mga adlaw or ugma kung mabakanti ko. Ha? Gina Abin. Madam, sa mga tao diri sa barangay Mag-Aso. O doon lang pista da Gina pangimbitar. Avilin. Shout out. Nahala, sige. Ampe mga ka-friendship. Again, salamat sa tanang mga star senders o sa tanang mga viewers. Thank you so much for watching. God bless us all. Stay happy. Stay healthy. Dapat good vibes laga permi, ha? Alright. Sige. Babuchka. See you around.